jung gabi manihapon taninjo mo na imong sudan humbang nangka. Sinanay ga humba dani. Ang suwa anak taprag. Sa may mo suwa? Kanang humba. Ganahan ka diha. Uy mura malay kag Chinese, arlami malay kag adjog long sleeve. Awa tanawan nito guys, sa long sleeves alyana guys, mura mi dining mga dato rong gabi una. Si tatay po daw. Long sleeve ra nang Duterte. Ay, mura second doctor. Kung sa mura? Yan sa'yo, yan sa'yo. Nawa malagi ka. Mura Duterte sa tatay. Sinanay si Tiri kay. Gihubo mang tiri ang long sleeve. Aga ko pag long sleeve po ko. Daga, di ka long sleeve ha. Mura yan. Taprami, puwa taprami. Puwagi mo na po. Aga po, napi pagkapuwaga ho. Ha? Bright ka color no. Kon. Yung sanina? Saya color eh. Blue. Blue? Maroon na, maroon. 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 So manihapon pa ninyo guys, mo nagamong sudan. Humba na yun. Humbang nangka na buwa, dapi ganas. Diyan na malit kog mga pagkain nga kanang dali ra bitaw mabitbit. Diyan palit po kog kandila. Kaya diyan kuno hay jag mo ko sa gagbag diyan majo nang mabitbit ingana di na magdungag-dungag. Di ba nay? Tatag buka puwita nay. Bitbit na natong pagkain. Para sa nang gakbit ko no. Sa mo karamo tay. Pasanon ako'y bahan ni tatay. Wala makang. Ikuan lamas tatay, tiri, ikuan lamas tatay na ho ug. Kaya nga, lamas tatay nga bahon. Kaluis Ginoo pa mampud mo uwan pero grabing ituman naglangit. Alas 7 na sa gabi grabe ituman maglangit. Paghatod niyon doon na hana na magipauli da dun anagdahag panihapon kay gahumba po sila ng kasila pati para magsuwa. Kay gipauli na laman na kay jag maabtag uwan kay grabe ituman na murag ni uwan na ganit dapit sa Panoramic Park. So manihapon sa taninjo guys kay dito na meron og panghigday ni Juman kay jag mo uwan kasi pagkasutog no man lami man ito. Naunit ko sa kabinet. Grabe sa liyan tatalian na ninyo ganahan ko sa nila ayan kaysa po na lukit yan. Isa man ang lakaway. Sa po na di ka. Isang isuot kaya wala makit ni kay para lang po na itang liog na. Gibasuan. Halabi, kanang huwag imong liog be. Inuot kay gibasuan kay puwa ha. Butangin ni Jog Purbos. Di sabay ka nagsuot-suot. Ala dito siguro kas lujo. Di kaya sa lujo na mo guys, kita man mas itong gidubdubang tiri ag ka na na tambis. Di, gikuha na, gibasuan na, kaya itong purbusan na nandiya. Pa dyan na ba itong bugas ang ilong ba na, giganahan, pa dyan pa dyan, dari, grabing ilara. Katubo na ko. Asa na nakuha itong pras na ako nga? Maghamis. Maghamis. Ako sahis. Wala, pwede na pwede wala pa nahamis, ano? Hanggang kaya mo pa magpangpatubo, no? Sige, ano pa. Butang dito, mahurot na yung mga nahon. Arlami aghumba guys, kargadog lubi na. Janghang po, di butangan yung sili no? Hanghang. Anong buwan may? Namiya, uy, parisag buwad. Sa pa ng buwara dang? Duming buwan may bako. Kananay mo lupad. Hindi mo lupad bito ni buwara. Guys, good morning. Alas 8 na, dyan na, gasugod nag-uwan. Wak pa man ko na umulan. Fuling as tatay ba oh? Ako kahibaw ka kung maminaw balita pero mao na ni sitwasyon ron. Makitan ko ni mo kahoy gasa daw sadyaw dito diya mga Jimilina. Kareng lubi kay magbo pa magud na mang di pa sa kaso ni mo mailhan nga nagluhag pero kusog-kusog nag-uwan. Guys, mao to man ako ligo kay nag-init na sa nagtubig na naisud man tatos termos diha hanggi ang kanay ang naraman na kay ligo kay grabing tugnawa di magsilpi jawan ako kaligo. Yan, duha ka adlaw ko maligo gahapon kay ram lagi tong tugnawa. Pero kanina naligo ko pero nagpainit ko tubig. Simba man ako guys kay kanina pag mata nawa pa may uwan linaw pa maglangit. Pag humana magpamahaw, ang pamahaw kay kamuti man sa humbang nang kasalin gabi. Ja, ning bunok mag-uwan. Naman ang ning ko nga di naraman kay madyo bag natay for whales nang di ta mabasa kay makasuroy-suroy ja. Motor-motor ramit pit kunuhay ni so inalaman sa akong simba. Kaya dyan magkusog kunuhay po dyan na stranded ko dito. O nang di salaman kasabot ra ang inuuda na. Bigadag ang ilong guys, oh. Bugas ang ilong, wag din mo ani samot nino kadako. Apil dari dali. Apil nagud ka magaling ang gitawag na good morning na. Good morning. Ay tag na dagdi sa apil na tawgon din. Kay once daning mag-vlog na kinahanglan tawgon din na si Jack kay magalit man. Dai no. Magalit ka dai no. Ito ba? Hindi ka maligo ron, ligo laman. Ngitan mo kag tubig. Ano wiri kang bukay basa? Banana chips, banana chips. Sa magwang ni Undoy, ang gasa ni Aliana. Eee! Nakapis ang tapat ko. Ano naman? Ang bitsun, sinaw. Gawin mo rin mo ko hilamos.
Malabos ko. Good morning, mother! Good morning, punin dito ha. Bes, Aliana na pod. Good morning, Aliana! Good morning, Tapromis. Sama na yung gikaon? Ha? Ay, banana crib. Banana chip? Banana chips. Ikaw? Banana chips. Ada ba na? Okay. Beer dai, beer nga di. Ato ba na im lang nagipapilit sa rape ha? Kaya di ba na mainom? Ha? Ay guys, sudah ako sa bintana ng liili. Di pa man kaadyo ko sa gag-uwan, pero nanay hangin. Mauni guys, aglubi nga giputod. Kini na, daura pus nangka. Majura pag giputod, kay delikado lagi matagakan mi danig putot or lukay. Hani ba diha ka ng kidit kita sa ilaga. Giputod na sa taga barangay. Sa kini, giputod po ni na ilubi na, nasludyo na mo. Kay taas man lagi kaadyo, delikado ka dyan tumbahan nagbayang manang, kay mo may nadaaw. Bang, kalabang, bang. Gitog no ka bang? Ha? Pini guys, monis ka bang guys? Araw nang hilak dani katong gitigbas ni. Manang mag-uw ko mag-uw ko ni among mga iro lagi og matiguang na kay mamatay man sila matiguang na. Tiguang na rabani nag-uw ko. Bang. Ang kalabang bang. Awag ko. Ding. Kalabang. Di ko mahawid ni mo kay ligo. Pan! Kalapan pa! Di mamina kalis pandak mo ni kinagayag usa mong iro. Na, di mamina utaw gud pa da. Karon be. Mamina ja kaning kiti uman pero na di hampak ka ja kaning mamina. Kalapan pan. Tapromis. Ha? Iba sang kuya dandan. Unsa naman imong naunguran magkagibugno? Ha? Ligo ka? Iba sa akong kuya dandan. Namura nagbugno mo? Wa. Aw gibasa ka? Giaway ka, gibinuangan ka? Ay, madaghang ilo dari. Nga rin tas dyan kamal dito, oh. Bakit nagtawa dari? Musig dyan na. Jeez, mas bunta guys. Magdigamo na migpayud to. Kapatangad-tangad ko da aris ka na na haling kay sarabing katugnaw. Magkakagtag ni nga nga katugnaw ka dyan. Namarag ang balibo. Kita mo na ng balibo na marag sa katugnaw. Mani, aha na maganing salin na. Mani, ubod sa lubig. Ipasalin dyan. Anong injo naman nang ipangangon. Nga aha maganing salin. Ha? Kaan mo ubod. Dili, bitagdagan na gikawan gihapon. Guys, gisalinan ko na kong tirig ubod. Dasi dyan rapi murot o kaan. Ano ba? Tanda. Ubod sa lubig. Ang may pangalan. Nagubanda ni ilang tanong no. Halag tanong daw. Kumaan. Kalang tagad, ukulo at lubig. Kalang eh. Ako kay panginaw, kita ko nimo na dito ba? Ayaw, lagi ko nga na. Tatari kay bahay na. Kailan mangulitog din no? Mulitog lagi ba? Mulitog ka naman na dagbot natin. Kadang nga lagi. Di ko na ng dahon, kaniyang palwa. Karang mga sagbot kini ini. Pili mo niya, kuhan mo na. Lukay mo na. Kandi nga. Kanina, namin. Palwa. Ano yung palwa mo ilami? Dahon mo na. Dapami ang dahon. Dahil pa sa. Napay ka lang yun. Lukay da guys, kantag palwas lubig. Atas sa palwa. Crispy, delicious. Crispy nga delicious, crispy delicious. Ano guys ang palwa? Ang palwa. Tama ka na palwa tere? Nanay tere ah. Amo. Kaya may palawang lami. Ako naman na. Malagutak mo. Namin na. Kani. Ano lagi? Palwa. Buwas-buwas, buwas-buwas. Ano ini guys? Ubod. Limbahan siya nga lubig pa. Limbahan din ha? Saban ko guys, ilak ko na sa buhos ilang hutan. Ugari po sa amo, ugari sa amo, di man mautan kay anamon mapakaon. Ang tayo sa kupatay niya ang gugma be. Terus gada, di ko ganaginan. 1, 2, 3, kon. Patoy lang gugma kanit. Puno sa huriyo ko. Ikaw. Chris, good. Yeah. Patay ng mga kanipo sa huriyo ko. Ikaw, kanta mo ng tatiri. Dili na. Si Tiri kay ga-practice man mo. Apil butinig. Singing buntis. Nasaguna lang mo din nag-apil. Lagi ng kanta.
Buntag kanta. Bunto kanta. Nataguna naman namang Aliana, may labot. Paingin, pastilya. Patay na ang gugmakan eh. Puno sa huriyak. Pinaingan na tigag ba? Patay na ang gugmang nalumsan sa malo. Ay nga na. Gabi, iraga dyan. Pagpuli na gabi. Buang, tilidigang mong ganta. Bagso. Effective bagdo yun. Nagduwagan na tapami. Sa? Nagduwagan na. Galing ko nung giuwagan. Dali na. Dali lang kadangog. Galing. Galing giuwagan. Balin. Ala. Bad ka. Dali ka dali. Dali ka na ako. Pangutan na mo. Nakanguri. Bili ng Bili. Bili ng ulan. Guwagan. Hindi ba nang parang guwagan ng... Nansa tita tiri. Ngani kanta sa rin. Nagduwagan si Kuro. Ha? Nagduwagan si Kuro. Nakagari ka. Di lang kalatusan kaya kang labanan. Nansa? Nagduwagan si Kuro. Giwagan. Kalainin magkinantahan mo. Kuya, nga na magsikinantahan dahil. Tanong. Anda to? Hindi giwagan. Dai! Ay, hindi ka makanta tagdahon lang. Halan ko sud na dyan. Puntanan ako di ko madawat na nila. Nagkaroon ko palwas na ni. Ha? Nag-ubod ba ni? Yung madawat na ni, nagkaroon ka rin palwas. Sugrod man ni sa abo. Paano ah? Ulo kayo. Kaya na rin suglugay, guys. Guys, kantag lugay na. Dapat na hidar. Oh, hindi rin dapat lumi. Subang ko rin rin. Lami pagdaw sabi. Kaya naon na eh. Kaya wag lami yun. Nga, ikaw nagapo. Naman sa masima. Malugay. Hindi sa rin gawin na. Lami yung buka yan. Lami lagi na eh. Ano yun? Damian ko ka bang? Hindi daw no. Matagan ka ng silig ha? Ha? Amang paniod to guys, Mickey, o tinapa. Kaya mga may madali-dali. Maniud to na taninjo guys. Dahil mong bagas gisaksakan og kamuti og Mickey with sardinas. Paborito ni Aliana. Dali yan, yan. Dari yung paborito yan. Lami di. Lami kaayo. Lami kaayo. Okay, kayo no. Di apoy hinatag ni manang hilanog ni upaw guys. Ag ubod ni sa lubi ilang libutang ag corned beef gigisa. Tilawan na to. O katilaw pa mga ni first time na tilawan og lami ba. Tilaway dahil lamian pa ka dahil. Mga ni ubod og lubi libutang ag corned beef. Sa lubi. Lami. Lami tir. Lami tir. Mandiyan. Mandiyan. Kain ka rin ko guys. Mga anta, dapat po may salin kuan. Ananay. Kumbang ng kasal. Kaya itong kumbangan ka, ang sa katagal. Mga anta. Kaya mga sa atong hinawan sa